Patay ang usa kilang high-value individual human gayong misukol sa mga operatiba sa Talisay City Police. Ang report ni Femery Dumabo. Mato ni Police Lieutenant Colonel Epriang Paguyod, hepe sa Talisay City Police, nga nihimo og pagsusi ang operatiba human makadawat og taho nga may namaligya ginadiling nga drugas nga armadong tao sa Puro Kamanchili, Barangay Kandulawan. Gihimong operasyon pasado alas 4 gahapon sa hapon. Apan matod pa nagpadung pa lang sa giabangan sa suspetsado ang mga pulis gingong nagpabuto na kini sa iyang armas sa makadagang higayon. Naigo siyang bukton og liog ang subject nga giilang si alias Perot nga lumad taga Barangay Maghaway. Gidala siya sa ospital apan nakabsan sa kinabuhi. Nakuha gikan siyang posisyon ang usa ka 45 kalibre nga armas nga adunay 11 ka bala, .380 kalibre sa armas ug 16 ka bala niini. Nasakmitan usab siya og mga pinakiti sa ginudahang shabu nga mobalor sa dulan 85,000 pesos. Dugang ni Paguyod nga rotado og adunay mga kaso sa murder, robbery ug kalambigitan niini sa illegal nga drugas. Gani usa kini sa suspetsado sa pagpamusil patay sa syudad sa Naga. Is involved doon sa isang shooting incident diyan sa may Barangay Pardo, diyan sa may area ng Cebu City, doon sa parking attendant. At the same time, meron din siyang yung Naga City Police Station, nag-file din sila ng murder case sa kanya as regards doon sa nabaril na 18 years old. Accordingly, may mga involvement pa itong suspect na to. While in fact, bagong labas pa ito sa bilangguan, no? Kasi naka-face siya ng charge ng attempted murder. Meron din siyang offense ng illegal possession of firearms. Uba ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.